Drug group nga nagbase sa Metro Cebu mikagaw na human sa subsub nga kampanya sa kapulisan batok sa illegal nga drugas ug sa bahad usab ni President-elect Rodrigo Duterte nga pamatyon yun ang mga drug lords. Si Chona Carion sa report. Human sa pag-neutralize sa grupo sa big-time drug pusher nga si Rowen Secretaria alias Yawa sa Banacon Island sa Hitafi, Bohol ug sa grupo ni David Anunciado sa Barangay Kawayan sa Ilabanga, Bohol. Hinay nang nanglayas gawa sa Rion 7 ang ubang drug group nga nagbase dinhi sa Sugbo. Gipahibaw ni Chief Superintendent Patrocinio Comendador sa ilang validation ug monitoring karong semanaha nga usa ka drug group nga hugot nilang gisundan ang mikagiw gawa sa rehiyon. Mato ni Komendador nga posibleng nahadlok na sa sunod-sunod nga anti-drug operations din kasagaran sa target napatay sa shootout. Laing hinungdan mao ang bahad usab ni President-elect Rodrigo Duterte sa mga nalambigit sa illegal drugs nga pohagon ug patyon ang musukol. Based on my recent efforts there, bakante na ang mga areas na gitaguan nila. No? Based on our also report, they're transferring to other locations. Usa sa timailhan sa kapulisan nga mihinay na ang pagpamaligya sa mga durugista ang ilang presensya sa mga sabungan o tigbakayan nga sagad mupusta og dako. Apan karon nagmingaw na, dili hunungan sa kapulisan ang paggakod kanila. If you go to yung mga sabungan, mas gamay karon ang manabong. These are indicators, clear indicators. Chona Carion, Balitang Bisdak